When we look at our work and the hard work that we have invested by each and everyone, you will see this is an event where no one will buy one ticket. If you notice, for those who are selling tickets, people buy 2, 3, 5, 10, 20 tickets because they realize that when you go on a journey, this is about sharing and about learning and about fun. So, you know, I think our milestone is that we have made culture fun. Mao kini ang gipahimug-atan sa gipahigayon nga ikasiyam nga Gabii sa Kabilin o GSK ni adtong Mayo 29. Gikan sa tulo ka mga museo ug dapit sa Kabilin nga nisalmot ni adtong una kining gipahigayon sa tuig 2007, 37 na ka mga museo ug dapit sa Kabilin ang nisalmot karong tuiga. Ang GSK nagsentro sa tema nga The Founding, diin gipakita ngadto sa mga nisalmot ang istorya sa Sugbo kaniadto ug karon. Tonight, we are again into bringing the memory lane so that when all of you will travel and get to be in different spots along the so-called journey of Gabii sa Kabilin, please bring it into your heart and have Kabino be the tourist guide because he mastered talking about sight. And with all of this sight, when once again be recollected, then it will bring us to our childhood. As your mayor of the city of Cebu, for as long as I am alive, for as long as I am in government, I will restore what used to be. Just help me and pray, for we deserve the best for Cebu City. Lakip sa mga bagong nisalmot mao ang The Freeman ug ang The University of the Visayas. The theme for karon nga year nga Gabii sa Kabilin is founding, and we believe that this year's theme is actually very fitting for UV, being a school which is actually established so long ago, in fact almost 100 years. And then we believe strongly that UV is one of the pillars in terms of education in Cebu. Bisan pa man padayon ang pagpanindot sa Casa Gorordo Museum, wa kini nagpaulahi sa pagpakita sa Cebuanong kultura ug kabilin pinaagi sa nagkadaiyang kalihukan sama sa mga exhibit, Pinoy games ug ang gikalingawan sa kadaghanan nga interactive frames and live mannequins. Ang Gabii sa Kabilin usa ka programa ubos sa Culture and Heritage sa Ramona Boitis Foundation Incorporated.